Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga higala ug mga igsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulod ang PBC, mamuno sa kamong pagarapiton sa pagmati ko sa takdang tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mo'y magapaghatod sa tao ngadto sa kalwasan. O kining inyong alagad sa kanginan ni Evangelista Brother Herbuhinis Magarayo, magapanginaot nga nagapagpalunan ang kamustag-stag sa inyong mga likuраnan o banusab sa tag-stag sa mga reducits aron sa ingon niana. Mo inyo magamit sa pagpamati ninyo na karon sa pagtur sa mga kamaturan nga among igapagpadangat diha kaninyo. O mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia o guban sa mga basahon nga mga referensya nga mapagabasahon kung kana dili aron sa pakon ang Biblia. O kini nga tulumanon padayon nga patalihuan dinhi sa Power Radio kabusis ato ni. Magsugod kita alas 7 sa gabi mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabion. Ug dito usab sa Balingasag sa Waikurat Radio FM mabati usab karong alas 8 mulungtad hangtod sa alas 9 sa gabi. Ug usab diya dapit sa Radio Ultra. Magsugod kada sa alas 10 mulungtad hangtod sa alas 11 ug sa Dixkio Teleradyo musugod kana sa alas 12 mulungtad hangtod sa alas 2 kahaponon. Ug dito usab dapit sa Iligan City sa Radyo Bandira mabati usab alas 3 sa alas 4 sa kahaponon ug dito usab sa Bato Plaridel sa Calamba mabati usab ang programa sa DXMM FM magsugod kana sa alas 6 sa buntag mulungtad hangtod kana sa alas 7 sa kabuntagon dipulog mabati usab sa estasyonan sa DXDR magsugod sa alas 12 mulungtad hangtod sa launa o ingon usab sa Pagadian mabati usab magsugod sa launa mulungtad hangtod sa launa media tunga sa oras na. Dito dapit sa Valencia Bukidnon, Damulog, mabati ang programa, Malay-Balay, nguman sa Manolo Portits Bukidnon. Mabati usab ang programa, mga langitong lamdag sa kinabuhi, ug ingon usab diha dapit sa Hingoog. Mabati usab ang programa, ug ingon usab diha dapit sa Butuan City, mabati usab ug dito dapit sa Bayugan, mabati usab ang programa, mga langitong lamdag sa kinabuhi. Laktod nga pagkaistorya ang programa sa pagtulon ang PBCM na nasa 22 ka mga istasyonan nga nasudlan radio o FM na diha mabati. Dito sa dapit sa Visayas area sa istasyonan sa DYLE magsugod sa alas 11 mulungtad hangtod sa alas 12:15. Ug dito sa dapit sa DYHR sa Toledo mabati usab ang programa sugod sa alas 6 mulungtad hangtod sa alas 7 sa kabuntagon. O ginihigyaw na karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro. Kumusta sa bug mayong gabi mga igsoon, kini usabang yung igsoon sa kangina ni Evangelista Brother Hernaldo Pepe o ani pa ang usa ka ministro. Kumusta kaninyo mga higalaog mga kaigsunan kinisab si Brother Romira Makamus mga katambayayong karon sa paghatod kaninyo sa kamaturan aron makapadangat kanato ngadto sa para pang kalwasan. O karon mga igsoon magpaila pa ang isa pa ka ministro. Kumusta kaninyo mga iglan mga igsunan kini malagad sa kanginan ni Evangelista Brother Jezreel Makarayo nga mo usa magiguban yung takna. Haron sa pagpadayon mga kaigsunan ibalik ko kamo kang iyang inis Makarayo sa pagisgot sa timan. Ninigyaw na karon mga kaigalan ug mga kaigsunan ang atong pagasgutan ang kabahin sa pagtubag sa padayon sa mga gipangbuhi ang isyu ni Mitchell Bindilio. Tungod kay importante nga ato kanang tagaan og pagtagad tungod kay aduna may iyang gipangbuhian ngani sa mga nangagi niya sa mga previous niya nga nangagi do na gani siya mga pagkinapayas nga matod pa na niya nga nanghagit sa debate sa kadaghanan nga mga ministro sa PBCM unya sa ako personal nga gihagit niya og debate gihapon bula-bula sa baba ba unya naay mga sulti pod sa mga nakadungog pod sa programa po niya og nakasaksi pod nga matod pa nga siya kuno'y bayad kuno sa radio station kuno og debate kuno nga mahitabo niya ato ganing paminawan ang iyang una sa iyang pag-attack sa iyang pag hagit kuno hay sa kuha niya atong paminawan ang iyang gipahayag. Asagikan si Tomas Dio niyo senior. Gikan ni Adelino iyo inyo. Moy ama. Atong ipadayon sa pagpamati. Ha? Inyo man ikumparar anya karon. Ato bason ngano man sa Isaiah City 14 igsoon. Samtang si moy amahan. Kinsa po inahan? Si Crescencia Dagok. O sa po sila mga espiritu po na. Ano ito baga
tubaga magkalayo ha, tubaga. Taka man lamang kagamit ng versikulo nga ikaw rin. Oh, anam-anam mo na to ha. Ang iyang mga hagit ako kuno taka-taka kuno istorya. Natanawon ta ni karon kung kinsay mag taka-takag istorya ani karon, patakag istorya. Tan-awon ta og kinsay mga muti ani karon pag-abot sa unahan kay nasa mga gipangbuhian nga mga pagpahayag nga puwerte ginyang hagit-hagit diri sa amo unya nag-ingon siya bisan kunoy nabdaan ning bag-o siya na pod moy mubayad kuno sa radio station niya atong paminawan ay ang iyang hagit sa kinatibuk-an mga magwaling iyaging hagiton og debate na paminawan na to. Debate. Pwede man tamo ko para itong oras na diskusyon na. Uy, maging-debate ko kuno muna ako sa radyo ko. Kaya may cross examen, tanawin natin yung katag. Kung man ako ang sinundan ni Manny Pacquiao, let us be scattered. Ito na. Matod pa na niya. Be pakigdebate gi kuno muna ko kuno. Ha? Pakigdebate gi kuno kay para makita ginato ang katag. Oy, Bindilyo, kinira, basig nakalimot ka. Moingon kag ikaw bayad pangutana. Nganong nibiya man ka sa DXDR Dipolog? Kanara. Nganong nibiya ka sa DXDR Dipolog? Nga ang programa namo magsugod man na sa alas 12 mulong tanhang sa launa. Unang gibiyaan nimo, do na mo binayluas rason diha. Kanang debatihay. Sa dili pa magsugod ang programa, sa imong giapilan diha nga nagkalain-lain nga mga pastor, sa nagkalain-lain nga mga sikta. Doon ay mga binayluay sa rason, gihatag na nga programa sa istasyonan sa DR, tanan nga mga pastor nga gusto mo apil, na adya, mubarog ka sa iyong pagbarog og supakon po sa uban nga mga baruganan. Nakaapil ka. Pagsulod na mo, basing nakalimot ka. Unang pagsulod na mo diya sa DXDR, on air, nag-live media. Naglamanuhay ta ni adtong panahon na. Pagawas human sa among programa. Amo magsugod alas 12, ang inyo ha magsugod pud mo og alauna, kami pud alas 12 paingon sa alauna. Mahuman ang among programa kamo na sa ipuli. Pangutana nganong nibiya man ka diha sa inyong grupo. Sa inyong binayluay diha sa rason sa DXDR Dipolog. O kana mo akong question. Ikaduha ang imong programa sa radio station sa DXDR pareha gisudlan. Mga langit ng lamdag sa kinabuhi ang imong programa tingog sa kamatuoran. Istasyonan sa DXDR Dipolog. Imo alas 6 hangtod alas 7. Alas 7 paingon sa alas 8. Karon no, ingon aning oras ha, hook up imong programa sa Balingasag, Misamis Oriental. Kay imong giyaw-yaw diha, labhan nimo ang mga ministros PBCM, muna giuna mo nalabaman pero lago lang gyapon agi. Tanawa gani ang sistema, nga matod pagani nimo sa imong mga pag-atake daghan ang kang gibuhian nga mga isyu. Alas 7 paingon sa alas 8 gabi magtagaw-taw kas DXDR. Ang amo alas 12 paingon sa alauna. Nganong nibiya man ka sa DXDR? Imong katungod na. Imong katungod ang pagbiya. Ha? Pagbalhin sa radio station, wag ay makapugong nimo. Pero pangutana, kung maghagit kag debate, ikaw magbayad. Nagbayad ka nag-oras diya sa DXDR Dipolog. Nganong gibiyaan man nimo nga ang atong mga listeners, ang listeners mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa PBCM o ang listeners po sa tingog sa kamatuoran nga imong programa, mawala sila kung asa na ang nagtagaw-taw nga gika-discuss sa mga ministro sa PBCM nga si Mitchell Bindilyo. Kanara. Ha? Tanawa. Kami nanangtang ba Miss DXDR Dipolog? Wala. Nga naman, tungod kay ang among prinsipyo kini, diha nagsugod ang imong paghilabot sa mga ministro sa PBCM. Una baya, dili bikaw ang among gika-enkwentro niya. Ang gika-enkwentro baya nga gitubag na mo tungod kay nagsigig pangatake ang sakop ni Filimon Riambonanza didto sa Cebu, sa DYLA, naa ang ilang min diha sa dapit sa Dipolog. So ang nahitabo, ingon ani nga sistema. Nisulod bi sa DXDR tungod kay naaman pud sila programa parang matubag na mo ang isyu nila. Wala pa mahitabo nga nagtinubagay ang mga ministro sa PBCM og tali kanimo. Ngano, niadtong panahon na wala na mo i-focus ang among ang tanang programa namo sa pagtubag sa imong mga isyu. Ikaw maoy nang hilabot una sa mga ministros pagtulon ang PBCM.
Tapos nahitabo ang discuss, nahitabo ang tinubagay. Mitalikod ka sa DXDR Dipolog. Ingon ana ang sistema. So ang nahitabo unsa? Bi palaw sa pagbasa Ecclesiastes bi 1:9. Gi. 1:9 basa sa. Palaw pagbasa Brother Hernan. Ecclesiastes 1:9 palaw pagbasa. Kaya ato sang sitasan. Mao kini atong mabasa Brad Makarayo, Ecclesiastes 1:9. 1:9 ang atong basahon. Mao kini atong matagad. Ang namaw kaniadto mamaw ugma ug ang nahimo kaniadto pagahimuon man ugma ug walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. Tuwa na. Ang namao kaniadto mamao ugma. Nganong amo nang gibasa? Tanaw na to sa kasaysayan sa atong Ginoong Kristo, doon na ba po'y gikatinubagay ang mga apostolis sa atong Ginoong Kristo. Ingon ana nga sistema. Karon, unsay nahitabo sa diha nga gikatinubagay namo ang sakop ni Filemon Riambonansa. Tanawa gani des Dipolog karon og tanang programa namo. Lantawan ninyo sa YouTube og amo pa bang gi-entertain ang mga isyo sa taga Filemon Riambonansa. Wala. Kay ngano, nahagit mi aning Mitchell Bendilio tungod kay siya pastor sa SD. Siya pag yung nakaako hook up yang programa nga gipabati niya dinhi sa Misamis Oriental diya sa Balingasag. Sa Kurat Radio FM. Ngano, parang ipaduol-duol niya ang iyang programa para gyud nga sikat kay siya ba. Nga nagtuo siya nga ang iyang atake na to atong muhanga tas iyaha. Kung nihanga ang uban nimo nga mga gikaatbang nimo kami dili gyud muhanga nimo. Ina na nga sistema. Tanawa gani. Kung pananglitan kami hadlok, debate pananglitan. Unsay kalainan? Nagbuhi kag issues imo programa diya sa DXDR Dipolog alas 7 peso alas 8. Nganong tubagon man namo na? Tanan nga programa namo halos nakapokus sa imong mga isyu. Unya nahadlok lugar ang mga ministros PBCM. Among ipabati karon og unsay resulta. Inana man na. Unsay resulta tali sa iyang desisyon nga ang mo desisyon sa makadaog sa debating makapabor ang naminaw. Dili ang mga nagdebate. Tanawon taon sa desisyon gani. Unya, makaako pagaghagit sa debate. Kung imong gitagaw-taw nga ikaw mo oy bayad, nagbayad ka nag-istasyonan, oras diya sa imong programa sa DXDR Dipolog, unsa pa mang bayara ang imong gusto. Nagbayad ka. Nganong gibiyaan nimo ang DXDR Dipolog? Kanara. Una, nga pangutanas mga ministros PBCM. Ngano, naglikay ka? Tungod kay ang programa ninyo, mabati po sa mga listeners namo diha sa maora pong radio station. Sige, ina na nga sistema. Karon, kumayon ka. Ngayon di mo makikidebate na ko. Ako'y bayad sa oras. Oy, nagbayad ka ng oras. Kami 22 ka istasyonan. Halos nakapokus sa imong isyo. Tanang dapit diin na. Gidala na mo ang imong isyo. Tungod kay nagpatuo ka. Ikaw maoy haod sa mga sa tanang mga SDE. Sanatan sa debate. Ngano? Sa Misamis Oriental, walay kauban nimo mga pastor sa SDE? Ingon anak bagbaba nimo? Mitchell Bendilio? Wala. Busa gipokus namo ang tanan namo nga mga programa 22 ka radio station diha na among gibuhos diha sa pagtubag sa imong mga isyo o sana ang Power Radio dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Kung naglantaw ka sa YouTube, maproblema gyud ka sa imong mga isyo tungod kay naa makita ang atua diha sa imong mga gipangbuhian nga mga isyo. Pero ato sang iplastar Brad Rome, Brad Jezreel, sa balaang kasulatan ngano gyud nga mungugat ang atong liog tungod kay ang atua mango do na tay stand. Ang atua mao ni dili nato siya mablim. Tungod kay dili nato siya kauban. Tagaan nato og konsiderasyon. Pero ang iyahang mga isyo dili nato matagaag konsiderasyon. Atong tubagon ang iyang mga isyo ingon ana nga sistema. Pero sa iyang pagwali ay ato nang hatagag konsiderasyon tungod kay ang matag usa do na lagi tay kagawasan nga gilatid na diha sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3, Section 4 ug Section 5.
o sa Biblia na adya sa balaang kasulatan nga dili gyud malalis dunay pinadala sa Dios nga magwawali. Sa balaang kasulatan, Brad Jezreel, pabor nimo ang Biblia, ukba ang nakasulat sa Roma kapitulo 10 bersikulo 14 hangtod sa bersikulo 15. Ukba po diha, Brad Romy, ang nakasulat sa balaang kasulatan sa unang Juan 4 bersikulo 1. 10, 14 o 15. Niya sumala sa gisitar mga sitas, Brad Makarayo, maingon mo ganing gipahayag sumala sa gisitar mga sitas gingon. Apan unsaon man sa mga tao sa pagpangaliya kaniya nga wala nila tuhi. Unsaon man nila sa pagtuo kaniya nga wala gayud nila hingdunggi, ug unsaon man nila sa pagkadungog kun walay magawali, ug unsaon man sa mga tao sa pagkawali kun sila pinadala ingon sa nahisulat katahom gayud sa mga tiil sa mga nagwali sa maayong balita. Doon na day ipadala sa Dios nga mga magwawali nga mo'y magpahayag sa mga ayong balita. Sumala sa atong nabasa, Brad Makarayo. Busa aduna gid ay mga pinadala sa Dios nga magwawali. Diha dayon mo gawas nga aduna day pagsusi sa matag usa. Tungod kay ang giingon, dili po tanan magwawali, pinadala na sa Dios. Kay giingon apan, gibutang apan unsaon man sa mga tao sa pagpakawali. Gawas kun sila pinadala ingon sa nahisulat. Sa ato pa, doon na di ay mga pinadala sa Dios nga magwali. Pero katong mga dili pod pinadala sa Dios nga magwali, muhimo po na sila glakang sa pagwali. Ingon ana nga sistema. Mugawas dayon nga giingon din susihon ang matag espiritu. Unang Juan 4 bersikulo 1 palihog pagbasa, Brad Romy. Ingon ni Brad Makarayo ang nasitar na ni mga sitas. Sa unang Juan, kapitulo 4, bersikulo 1. Nagaingon, maghangiyo, mahigugma, Mga hinigugma. o mga hinigugma, ayaw ninyo pagtuhi. Ang tanang espiritu, hinunuas, sulayin Sa ninyo pagsuta sa pagsuta. kun sila. Sige. Kung sila iyaba sa Dios, kay daghan ang mga mga propeta nga nagpanungha sa kalibutan, mao kana Brad Makarayo ang nakasulat. Busa ang giingon, mga hinigugma, ayaw ninyo pagtuuhi ang tanang espiritu, hinunoa sulayin ninyo ang mga espiritu sa pagsuta kung sila iyaba sa Dios, kay daghan ang mga mini nga mga propeta nga managpanungha sa kalibutan. Ingon ana, ang nakasulat sa balaang kasulatan karon dinhita. Ipasusi, dunay mga pinadala, duna poy mugawas nga dili pod pinadala. Ingon ana nga sistema. Gani, bisan pa gani ang Dios sa unang kapanahunan ug ang Yawa sa unang kapanahunan, isigamit silag Biblia na. Mo prueba mi sa nakasulat sa Mateo kapitulo 4. Bersikulo ang atong pagabasahon. Bersikulo 2 hangtod bersikulo 4 gingon. Og siya si Kristo isugod nato sa uno. Unya si Jesus mi gihatod sa espiritu ngadto sa mga awa-aw aron tintalon sa yawa. Og siya nagpuasa sulod sa kapatan kaadlaw kapatan kagabi. Og tapos nini gibati niya ang kagutom. Og ang maninintal midol miingon kaniya, kay ikaw anak man sa Dios, ug kining mga bato nga mahimong mga tinapay. Tubag sa atong Ginoong Kristo ngadto sa maninintal nga maong yawa. Apan kanya mitubag siya nga nag-ingon na hisulat na. Ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kun dili sa matag pulong magagulas baba sa Dios. Nagamit si Kristo og sitas. Ang gigamit ni Kristo nahisulat na. Ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang, kundili sa matag pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Pagtintal sa pag-ingon sa yawa, suguan ning bato nga mahimong tinapay. Ingon sa Kristo na isulat na. Ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang. Ni anang bersikulo 4, makita nimo ang gamay gyud kayong litra naa diha sa katapusan nga gipahayag pod nga giingon ang tao mabuhi is tinapay lamang kundi sa tagpulong nagula sa baba sa Dios. Dunay gamay gyud kayong litra nga iyo. Kung basahon nimo na sa footnote, palihog ragon pag andam Brad Hernan sa Deuteronomio 8:3. Karon. Giingon na dire, unya gidala siya sa yawa ngadto sa siyudad nga balaan ug gitungtong siya kinatasan sa templo. Ug miingon siya, kay ikaw anak man sa Dios. Umambak ikaw ngadto sa ubos, sulti na siya yawa kay nahisulat man kini nga nagaingon, magahatag siyag sugo sa iyang mga manulunda ug sa ilang mga kamot pagasapnayon ikaw nila aron imo mga tiil dili mahipangdol sa mga bato. Unsay gisulti sa yawa? Duha ka mga sitas ang gibuhian sa yawa.
unsay gisulti sa yawa, umambak ka Kristo ngadto ubos, kay nahisulat kini nga nagaingon, maghatag siyag sugo sa mga manulunda, ug sa ilang mga kamot sapnayon ikaw nila, aron ang imo mga tiil dili may pangdol sa bato. Pagsubay sa yawa ana, nagkutlo siya nakasulat. Brad Israel, kanang giingon maghatag siyag sugo, nahisulat kini, may tungo sa mga manulunda, may tungod kanimo, nay gamay kayong litra diha nga V. Kung imo po ng lantawon, Brad Rome, o kaba Brad Rome ang nakasulat sa Salmo, Kapitulo 91, versikulo 11. Imo po, Brad Israel, kanang giingon og sa ilang mga kamot, matod pa sa yawa, nahisulat kini, nga giingon, pagasapnayon ikaw nila, sa ilang mga kamot, aron ang imo mga tiil, dili may pangdol sa bato. Nahisulat gyapon kuno na, ingon sa yawa. Palihog pag-andam, Brad Israel, sa nakasulat sa Salmo, Kapitulo 91, versikulo 12. Naa diha nga, sa giingon sa ilang makamot pagasapnayon ikaw nila, aron ang umatil dili may pangdol sa bato, na igamay kayong litra na pod, W. Gibutang na diha sa mga scholar sa Biblia, aron nga ang mga magbabasa, makahibalo sila asa gikuha na. Gikuha na dito sa Salmo, munang gigamit sa yawa, sa nakasulat sa 91, versikulo 12. Tanahon sa nato. Unsa dayon gisulti dayon? Si Jesus miingon, usab na isulat kini nga nagaingon, ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagara. Sa ato pab, niingon na pus Kristo, na isulat kini nga nagaingon, ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios ug siya lang ang alagara. Sa ato pa, nianang bahina, sa nakasulat sa wala ang kasulatan, naisulat na po kuno dili ipatintal kuno ang Ginoo nga Dios. Nana po'y gamay litrang X, kung mabasa, kung basahon na to na, naa na po Deuteronomio 6:17, nagsunod-sunod man gingon dayon, unya gidala na usab siya siyawa ngadto sa kitaasan, usa ka taas kay bukid, o gipakita ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang kahimayaan, o giingnan siya, kining tanan akong ihatag kanimo kung ikaw mohapag mosimba kanako. Kaniya mitubag si Jesus nga nagingon, pahawa dia sa tanas, kay nahisulat kini nga nagaingon, mao'y simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagara. Nagsunod-sunod yon. Ang sitas nga gihungit ni Kristo ngadto sa yawa. Harap-harapan atuba nga, gitintal sa yawa si Kristo, ipabuhat ang tinapay, ang bato, ipabuhat nga tinapay, tubag ni Kristo na hisulat na. Asam mabasa? Deuteronomio 8, versikulo 3. Palihog pagbasa, Brad Hernan, ang gikuhaan nga gibasa sa atong Ginoong Hesukristo. O mao kini atong mabasa sa sitas nga imong gikaingon na Brad Macarayo, 8:3 sa Deuteronomio. Ug ikaw gipaubos niya o gipaantos niya sa kagutom o gipakaon ikaw niya sa mana ug wala mo bilhi, bisan ang imong mga mahan wala makaila, aron sa pagpahibalo kanimo nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa tagsa-tagsa kabutang nga gagula gikan sa baba ni Jehova mabuhi ang tao. Tuana, amo lang gipakita, dili kay ang mga magwawali lang mag-inukbanay sa Biblia. Naay mga pinadala sa Dios nga magwawali, naapoy dili. Ang pangutana, ang Dios iyang kaugalingon nagamit siya sa naisulat. Ang yawa pod nagamit sab. Unsay gigamit sa yawa? Niingon na pod siya, umamba ka ngadto sa ubos Kristo, kay nahisulat kini nga nagaingon, maghatag ang Dios og sugo siya mga manulunda, pagasapnayon ikaw nila sa ilang mga kamot. Karon atong susiyon, Brad Israel, Brad Rome, asa ba sa nakasulat kanang giingon nga matod pa sa atong Ginoong Kristo? Didto gibasa ni Brad Hernan, ang yawa po nag-ingon, maghatag siyag sugo sa iyang mga manulunda, bahin kang Kristo. Naamay gibutang footnote sa ubos na gamay kaing litrang V, makita nimo Salmo 91:11. Naa ba gyud tinuod na, Brad Rome, ang kanang gikutlo sa yawa? Mabasa ba gyud litra por litra? O Brad Macarayo, ato lang pagbasahon kini nakasulat sa Deuteronomio o sa Salmo, Kapitulo 91, versikulo 11. Nagaingon din kay siya magasugo sa iyang mga manulunda sa pagtanaw kanimo, sa pagbantay kanimo sa tanan mong mga dalan. Mao kana, Brad Macarayo. Di na adi ay nga maghatag siyag sugo sa iyang mga manulunda mahitungod kanimo. Munay gi basa siyawa, munay gisubay siyawa, nasulat man ni Salmo Kristo. Umambak ka ni kasubos kay tan-awon ta ikaw tinuod bagyod nga anak sa Dios. Munay giingon dito sa gigamit siyawa.
Pinaningon na pod og sa ilang mga kamot pagasapnayon ikaw nila aron imo matil dili may pangtol sa bato. Na napoy gamay kay litra W. Pag makita nimo sa ubos naa diya sa footnote gibutang diya naa na pod ang Salmo 91 bersikulo 12, Brad Israel. Sa gikaingon ko na kaganiyang Salmo 91:12. Sige tan-aw na to naa bag yung tinuod na nga sa ilang mga kamot sa manulunda sa pnayon aron ang mga tiil dili may pangdol sa mga bato naa bag yun na gisubay si Yawa. Tinuod bag yun na iyang gisubay nga naa. Na kining gikot sa Yawa nga pagasapnayon ang Dios ngadto sa mga kamot sa mga manulunda, gikot niya ni sa gisita ni Brad Macarayo Salmo 91 bersikulo 12. Giingon ni pagpahayag, pagasapnayon ikaw nila sa ilang mga kamot aron ang imong mga tiil dili mahipangdol sa bato. Oh, busa na agyo di ay karon. Pag ingon na po dito, ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios. Na napoy gamay kay litra X. Sa ato pa, kana siya gibutangan kana sa mga scholar sa Biblia. Kamo karon nga naglantaw, nga bag-o pa nga nagdungaw-dungaw sa Biblia nagbasa. Kanang gagmay kaayo nga mga litra nga makita nato diha. Tan-aw ni mos ubos nagpasabot didto na gikuha. Mo nang giingon nga makapupo ang mga nagsunod sa atong programa sab sa mga naunsaon pod pag ila nganong ingon ana ang plastada sa Biblia. Mo nag-ingon mga langit ng lamdag sa kinabuhi, Brad Rome, Brad Hernan, Brad Israel. Naigamay kay litrang X. Pag dili ipatintal ang Ginoo nga Dios siya lang. Giingos pagpay dili ipatintal ang Ginoo nga imong Dios. Nas Deuteronomio 6:16 gibutang na po diya. Paliw pagbasa Brad Hernan. 6:16 sa Deuteronomio tinuod ba nga gikutlo ni Kristo didto nga giingon nga dili ipatintal ang Ginoo nga Dios. Naa ba gyud diha Brad Hernan? Naa atong basahon ng sitas nga imong giingon Brad Macarayo 6:16 sa Deuteronomio. Dili kamo magtintal kang Hiuba nga inyong Dios. Ingon sa inyong pagtintal kanya didto sa masa. Busa, dili gyud ipatintal ang Ginoo nga Dios. Naa gyud muna gyud ni Kristo. Ayaw pagtintala Satanas kay naisulat kini nga nagaingon. Ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios. Kung gisitasan pa na sa atong Ginoong Kristo, naas Deuteronomio kapitulo 6 bersikulo 16 nakasulat na munay gihapak sa atong Ginoong Kristo ngadto sa Yawa. Sa atong nabasa nga nakasulat sa ilahang tinubagay, sa ilang harap-harapan nga gitintal sa Yawa ang atong Ginoong Kristo. Nagamit ang Yawa og naisulat, nisubay siya ang atong Ginoong Kristo. Nagamit pos nahisulat, gisubay po niya nga mauginay nakasulat. Nilapos tinuod nga nangabasa ingon ana pero kinsay nagdalas kamatuoran kanara ang question pero naa pa padayonon ta unya giingon gidalas siya Yawa, giingnan siya kining tanang kahimayaan sa kalibutan akong ihatag kanimo. Kung ikaw moapag musimba kanako ipahapa na po na sa Kristo. Simbahon buti pasabot ba magpasimba ang Yawa, ang iyang ipasimba sa Kristo, siya'y yukbuan og siya simbahon sa Dios. Munay giingon si Yawa, tubag naman sa atong Ginoo Hesus Kristo, kaniya mitubag siya nga nag-ingon, pahawa diya Satanas. Kay nahisulat kini nga nagaingon, may simbaha ang Ginoo nga imong Dios og siya lamang alagara. Dason-dason nga mga sitas nga gigamit sa Dios sa iyang pagpakigtinubagay ngadto sa Yawa sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Karon sa Biblia naabag yun ay Brad Israel kanang giingon mao'y simbahon ang Dios og siya lang ang alagaron. Asa nga porsyon sa nakasulat sa daang tugon nga gigamit sa atong Ginoong Kristo kay imposible. Kay moingon kung panalitan tinubagay sila didto pud nakuha sila sa mga sinulat sa mga apostolis gikan sa Mateo, Marcos, Lucas, Juan, mga buhat mga taga Roma, unang Korinto, 2 Korinto, mga taga Galacia, Efeso, Filipos, mga taga Colosas, unang Tesalonica, 2 Tesalonica, unang Timoteo, 2 Timoteo, Tito, Filemon, Hebrehanon, Santiago, unang Pedro, 2 Pedro, 1 Juan, 2 Juan, 3 Juan, Judas, pinadayag. 27 ka mga basahon. Imposible nga diha magkutlo ang Yawa. Imposible pod nga diha magkutlo ang atong Ginoong Kristo kay kana mga sinulat man sa kapanahunan sa atong Ginoong Kristo. Diin gisulat sa mga magwawali sa atong Ginoong Hesus Kristo. Adto gid sila mukutlo sa daang tugon. Mao bitaw nga dito Deuteronomio. Ang Deuteronomio ikalima na nga sulat ni Moises nga gitawag sa mga scholar sa Biblia, gitawag nagpentateuch, the 5 book of Moses, nga gikan sa Genesis, Exodo, Levitico, Numeros, Deuteronomio. Kana siya 5 ka mga basaw diha nagkutlo ang atong Ginoong Kristo usa sa mga basahon ni Moises naa nagsunod-sunod sa gikutlo niya sa Deuteronomio. Gisulat ni Moises. Ang gikutlo pod ni
sa yawa didto pod sa sulat ni Haring David kanang naasal mo kay ang daang tugon nalangkob nas 39 kabasahon nga nagsugod sa Henesis, Exodo, Levitico, Numeros, Deuteronomio, Josue, maghukom rut unang Samuel, 2 Samuel, unang hari, ikaduhang hari, unang Kronikas, ikaduhang Kronikas, Esdras, Nehemias, Terob, mga Salmo, mga Proverbio, Ecclesiastes, Awit ni Solomon, Isaias, Jeremias, Lamentaciones, Ezekiel, Daniel, Osias, Joel, Amos, Abdias, Hunas, Mikyas, Nahum, Habakuk, Sophonias, Hagyo, Sakarias, Malakias. Kanang 39 kabasahon, total nimo ang i-plus nimo ang 27 sa bagong tugon, daang tugon ug bagong tugon mo gawa sa 66 kabasahon. Ingon ana, ang mga nakasulat nga mga basahon nga gilati diha, tuas daang tugon sila. Nagdiscuss, gipanggamit ang mga nakasulat sa daang tugon, wala sa bagong tugon. Now, dinita, naabagyod sa Biblia, Brad Jisrael, nga giingon nga ang Dios lang ang alagaron. Naa, dire gikot ni Ginoong Hesukristo ang niyang gibuyan ngadto sa yawa, siyang gitubag ngadto sa yawa, ningon ang Ginoong Hesukristo nga ang Dios lamay alagara. Niya, sa Deuteronomio kapitulo 6 bersikulo 13 gingon, kahadlok ki si Yuba nga imong Dios ug kaniya magaalagad ka ug tungod sa iyang ngalan magapanumpa ka. Tuwa na, sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, unsa di ay giingon, naagi di sa Deuteronomio. So, biblical ang Dios kumusulti. Anara? Sa ato pa, kung ang Dios doon na siya gikatidubagay, sampul nga gipangbasa nato diya sa Biblia, harap-harapan sa yawa, ang yawa nakaako paggamit sa sitas aron iyang ihapak dito ni Kristo. Sa atong Ginoong Kristo. Si Kristo po sa iyang pagtubag ato sa yawa, dili po mahulog, private interpretation. Nga naman, tungod kay dili mahulog, kapitulo dila, bersikulo laway, tungod kay si Kristo, nagamit po og mga nahisulat sa Biblia. Ingon na ang plastada. Now, kung doon ay magwawali, nga pinadala sa Dios, doon na po'y dili magwawali nga pinadala sa Dios. Pero poros na nagwali. Diya mo gawas, ipasusi kung asa ang tinuod nga magwawali. Kanara, ingon anak nga sistema. Karon, dinhi na ta. Kung ang magwawali gipadala, sa ato pa, ang magwawali, nakapokus sa Biblia. Ang sistema sa magwawali nga dili iya sa Dios, nahimong masupak niya ang unsa ang kamatuoran. Pero ang mosopak sa kamatuoran si Pablo, unsa nay gipahayag niya. Palihog pagbasa, Brad Hernan, sa kasaysayan, sa diyang gisupak si Pablo, nga maora po ni sa pinasugdan siya si Saulo. Unya, si Pablo gisupak siya sa usa ka salamangkero. Palihog ragod pagbasa, Brad Hernan, sa nakasulat sa Buhat Kapitulo 13, isugod ang pagbasa sa bersikulo 8 ilapos sa bersikulo 9. Isugod lang sa bersikulo 4. Sige, palihog pagbasa ilapos sa bersikulo 10. Kapitulo 13 Buhat. Sige. Okay na ito mga basa mga igsoon. 13, 4 sa Buhat, paingon sa 10. Busa, pinagikan sa Espiritu Santo sila lang lugsong adto sa Seleucia. Ugikan didto misakay silang sakayan padulong sa Sipro. Og sa paghiabot na nila sa Salimina, ilang gimantala ang pulong sa Dios sulod sa mga sinagoga sa mga Hudyo. Og si Juan didto uban kanila ingon nga katabang. Og sa nalibot na nila ang tibuok pulo hangtod sa Paphos, ilang gikahibalag ang usa ka Hudyong salamangkiro og propeta nga mini nga ginganlang si Bar-Jesus. Siya uban sa gobernador nga si Sergio Paulo nga maoy usa ka taong masinabuton, og si Bernabe og si Saulo gipakuha sa gobernador og gikan kanila iyang gitinguha ang pagpamati sa pulong sa Dios. Apan gisupak sila ni Elimas nga salamangkiro. Kay mauman kana ang kahulugan sa iyang ngalan nga naninguha sa pagpatipas sa gobernador gikan sa pagkamatinuohon. Posag kadiot, Brad Hernan. Ang leksyon mao ni. Ang purpose nga atong gikuha ni. Nagwali si Juan og si Bernabe sa atong nabasa didto. Pag-abot diya kay nagwali man si Juan, gisupak sila og kini si Saulo, gisupak sa si Bernabe og si Saulo napos Juan.
gisupak sila ni Elimas nga salamangkero nga naninguha sa pagpatipa sa gobernador gikas pagkamatinuhoon sa ato pa sa ilang pagwali sa dapit sa atong Jesucristo, migawas nga kini si Sergio Paulo nga usa ka salamangkero nga mao ni si Elimas. Sa nabasa nato magsusupak kinsay gisupak ang mga apostoles sa atong Ginoong Jesucristo. Karon unsa dayon ang historya pag-abot sa unahan, Brad Hirman? 9 atong tiwason pagbasa. Apan si Saulo nga ginganlan usab og si Pablo nga puno sa Espiritu Santo mitutok kaniya. 10 og mingon, ikaw nga anak sa yawa, ikaw nga kaaway sa tanang pagka matarong puno sa tanang limbong ug lansis, dili ka ba muhunong sa pagtuis sa mga matul-id nga dalan sa Ginoo? Busa matud pa ni apostol nga si Pablo, ikaw nga anak sa yawa, ikaw nga kaaway sa tanang pagkamatarong puno sa tanang limbong lansis, dili ka ba muhunong pagtuis sa mga matul-id sa dalan sa Ginoo. Mubalit-ad na gani kas gisulti sa Ginoo og sa dalan sa Ginoo matud pas mga apostoles. Version na nila ha, dili na sa mga ministros PBCM. Baya, igo ra baya mi nagbasa ana. Ang ilang gikaatubang si Elimas nga salamangkero, si Sergio Paulo nganuman nga giingon anak sa yawa. Tao ba yan? Parehas ba yan nila? Pero nga nung nakaako si Apostol Pablo, harap-harapan pong istorya. Kay ang ilang pagwali, gisupak ni Elimas, ingon anak nga sistema. Karon sa diyang ilang pagsupak, ginaong siya ni Apostol Pablo, anak ikaw siyawa. Kay imong gibuhat, gisupak nimo ang kamatuoran. Sa to pa, gipanghimakak. Karon kung si Pablo mo ay pasultihon, tao ang iyang giingnan. Pero asa nga rason, nga migawas ng pahayaga, tungod kay siya magsusupak sa gihimong pagwali nga kamatuoran sa mga apostoles sa atong Ginoong Kristo. Kinsay nagsulti ana daan? Si Kristo ba gyapon? Ngano? May tao ba gyud nga giingnan sa atong Ginoong Kristo kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa? Rason nga si Pablo nag-ingon magsusupak gani ka, mao na nga dili gyud ka kamatuoran. Si Pablo mo ay nagpahayag anak ka siyawa. Iyon anak nga sistema. Si Pablo may nagsultihan na, pero kami dili gyud makapaabot. Kini siya, mao ni wala. Ang ato lang nakasupak ba sa kamatuoran? Wala. Anara Juan 8:44 giingon na kamo gikan sa inyong amahan nga mong yawa. Ug ang inyong tingwa pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya man sa kamuno sukan sa sinugdan, siya way labot sa kamatuoran. Inig pamakak niya, siya magasulti tukma sa iyang kaugalingon kinaiya kay siya bakakon man ug mong amahan sa mga bakakon. Ana, nigawas. Ingon anara, pangutana kinira. Muingon dayon, akong doon na may kaparihos. Nagiingnan ni Pablo nga anak ikaw siyawa, kaaway sa tanang pagkamatarong kamo na ngano man, tungod kay naaman. Kamo may wala nagwali sa atong Ginoong Kristo. Ang among tubag kinira, kung wala mi nagwali sa atong Ginoong Kristo, tungod ka na sa hinungdan, nga gilatid nas Biblia. Unsay gilatid? Unang Korinto, 13:14, kini ang rason, nganong wala mi magwali sa atong Ginoong Kristo. Unsay giingon? Kaya ang atong kaalam og dinasig nga mga mensahe Biblia ang Katoliko dili hingpit apan kun ang hingpit moabot na katong dili hingpit mawala. Mawala day ang wali sa atong Ginoong Kristo. Roma 10:17. Giingon, busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe nagikan sa pagwali kang Kristo. Ang ila kuno mensahe dili kuno hingpit. Mawala kuno na. Kung giingon ako gwali kuno dili hingpit mawala, tungod kay mensahe kuno dili hingpit mawala. Gisusit akon sa mensahe, anaa ni gawas Roma 10:17. Wali nga Kristo. Gumikan kay mawala na dili hingpit. Dili din pabilinan. Sa una sa Hebreanon 6:1 busa magpadayon kita sa hingkod ug pagtulunan, dili ta magpabilin sa unang ang sa mensaheng Kristohanon. Kanara. Nya, mao nay rason ang wali nga Kristo dili hingpit. Matud pa ni Apostol Pablo, ingon ana ra. Busa si kinsa man mi nga mosupak ana, ingon ana ra nga sistema. Busa kun doon na may pagkawala sa wali nga Kristo, mupuli pod ang hingpit nga wali. Unsa mang waliha, ang mupuli sa wali nga Kristo. Hiyoba ba Brad Israel o dili? Dili gid Hiyoba Brad Makarayo gid daan na nga nagbuhat og tugon sa Ginoong Hiyoba. Niya, Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 kama 34 giingon, aniya karon ang mga adlaw maabot na nagaingon si Hiyoba nga ako magbuhat usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Juda. Nagbuhat og tugon ng atong Ginoong Hiyoba. Unsa man kanang tugon nga yang gibuhat ngadto sa mga balay sa Israel ug sa Juda. Niya, sa 34 gingon, ug sila dili nagayod magtudlo ang tagsa-tagsa ka tawo siyang isig ka tawo ug ang tagsa-tagsa ka igsoon sa pag-ingon ilhon mo si Hiyoba bisag diha lang kita kuto Brad Makarayo tin-a og tataw
nga nakasulat sa Biblia nga ang atong Ginoong Hiyuba nga nakasulat sa balaang kasulatan, sulat ni Jeremias, di na itudlo sa ato pa ang pagtudlo, pagmantala, di na imantala ang ngalan ni Hiyuba. Busa, kung doon na may wali nga mupuli sa wali sa atong Ginoo Kristo, ang mupuli dili gyud wali nga Hiyuba. Unsa man ang waliha de Brad Hernan, ang mupuli gyud sa wali nga Kristo kung dili man Hiyuba. Maliw pagbasa sa unang Pedro 1:12. Mo kini ato mabasa mga igsoon mo sa unang Pedro 1:12. 1:12. Kana atong klarohon aron nga matinaw nara. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kanyo, pinaagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo pinadalagikan sa langit mga butangan ini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa, doon na di ay wali nga Espiritu Santo. Sa walay ko kaulaw sa pagpadayag o sa pagpaila kung kinsan katumanan kini ang mga ministro sa PBCM. Mo'y nagwali sa wali nga Espiritu Santo. Kana pud ang rason nganong dili kami nagwali sa dapit sa atong Ginoo Kristo. Kay kung pananglitan ang wali sa atong Ginoo Kristo, walay mabasa nga dili hingpit og kanay mawala. Si kinsa man mi nga dili magwali sa atong magwali gyud mi. Ina na sistema. Pero kay giingon man sa Biblia, unang Korinto 13:9, wala ra ba nagubaan ni Mitchell Bindilio? Ha? Og sa Roma 17 og sa Hebrehanon 6:1. Kung dili ko nasayop kami unsa man lagi pasabot ana. Mao ra na. Tubaga. Mao na Bindilio. Ikaduha, kinira ang sistema. Pag abot ana karon dunay wali nga Espiritu Santo, kung kami nagwali Espiritu Santo, mabasa sa unang Pedro 1:12. Kung kinsay katumanas nagwali, mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Kana ra. Unya, ingon ana. Muna giingon na mo nga, dili mi makapugong, dili mi makabuot, katungod na sa matag usa sa pagwali. Nanara, mo padayon ka bag pagwali, di mong katungod na. Katungod na ni Mitchell Bindilio. Katungod po na mo ang pagwalis dapit sa Espiritu Santo. Kanara. Now, dinhin na. Kana ang rason nganong mangugat mi sa dapit sa among katungod sa pagwali sa dapit sa Espiritu Santo. Ngagisupak ni Mitchell Bindilio. Pero niya, sa iyang pagsupak, wa niya guba ang unang Korinto 13:9, Roma 17, Hebrehanon 6:1. Dinhi na ta, magsugod na tag kwintahay karon Mitchell Bindilio. Kung naglantaw ka karon diya sa among programa, ha? Kung nakalantaw ka ani karon og human sa imong programa, lantaw nimo ni, ha? Dinhi ka maproblema. Una, nag-ingon ka man. Ikaw mo'y bayad sa debate. Mato pa, ako pa'y mubayad sa debate. Pakig-debate mo na ako, bubayad pa ko sa programa nga on-air ang atong debate. Mo na ipasabot nimo. Sa ato pa, kami lugar. Dili lugar may mudawat sa imo lugar, hagit lugar debate. Kung mag-abot man ang panahon nga mag-abot ang atong dalan bisag asa pa television o radio station, di ta ka sibugan muna'y klarong pagka-istorya, ilampaso ko pa ang tanan nibo ka mga isyo. Nga naman, kinira, sample, di ba ikaw mo'y nagsulti? Unsay imong gisulti? Kinsay maminaw, unya makaako pa kaani og on-air sa kahanginan nga makigdebate ka nga ikaw ra mismo mo'y nag-ingon o naghatag iya kinsay mo desisyon kung kinsay napilde o kinsay mo daog. Dili ang nagdebate kun dili ang naminaw. Kinsay nagsulti, ikaw ra baya pod, paminawan nato ang imong tagaw-taw. Niao? So, dili na ito na tagapata, dili kayo na ito na tagaan o importansya kay. Mauni, kamong nagsunod sa among programa karon nga bag-o pa nakapaminaw sa programa. Mauning naghagit debate. Siya kuno'y bayad sa radio station pero tan-aon ta ang iyang sulti. Ang ilaragod mga kaisonan ani, mauragod niya, ilagong gustong i-justify nga magminyo lang yung Espiritu Santo. Nga mo na nga, kamo may nagpaminaw mga higala, kamo may magtimbang-timbang, o kamo po'y mahatag desisyon, naranin niyo na mutuo mo nga ang Espiritu Santo. O, to na, diara, kamo mang naminaw, maumay, nakadugog, ay kamoy mo desisyon. Dabe, kaya ang naminaw sa among programas di Pulog, maone, ha? Basig maone imong hinungdan nga ni hawa kas next year di Pulog. Nga naman, basin kini mao'y hinungdan. Ya? Wa ra ba magdugay ni hawa kas di Pulog. Tungod ini paminawa. Unsay giingon kay ang mo desisyon kuno ang naminaw man. Ni desisyon paminawa. Good is Pastor, namati ko sa oras sa PBCM. Tuana!
nagpadangat na og text message. Unsay gipadangat sa text message listeners niya, kay ang mga listeners man kuno mo decision kinsay takilid, kinsay pilde, kinsa po'y nakapabor niya. Og sa daybati kaniha para nako pastor, as listener murag takilid gyud kayo imo kahintang og sa boxing pa sige kalag panuntok pero walay puntos. Mo Boss, kung kadiyot di ka mauwaw, di ba ka mauwaw nga mag-agit debate, pag abot ana gidesisyonan ka na sa naminaw unsay desisyon, kamo pa'y gipadadaan sa message. Unya pag abot na karon diha pakas dipulog ade sa dipulog sa DXDR parehas tag radio station kisudlan. Unya unsay gitik sa inyong mga listeners. Takilid kas debate. Paminawan balikan kay nato og giunsa pag istorya, ha? Nya, paminawan ta. Nindot ni. Goodies pastor namati ko sa oras sa PBCM og sa daybati kaniha para Tanawa ra, naminaw siya sa debate dinyo. Tali sa PBCM sa ilang programa. Balikan tara ko do, now. Goodies pastor namati ko sa oras sa PBCM og sa daybati kaniha para nako pastor, as listener murag takilid gyud kayo imo kahintang og sa boxing pa sige kalag panuntok pero walay puntos. Mo Di ka mauwaw, sige lang kuno kagyaw-yaw way igo, way puntos. Unya kinsa may ni decision, judges. Kinsa may game mo ni mong judges, listeners, di gawas. Ang desisyon, asa ang desisyon pabor, was sa imo, ni SPBCM. Unya, makaako pa kagbayad sa oras, unya mo ingong ka. Muna giingon, oy, bisag asa pa mag-abot, television, radio station, paningkamutan ginamo, nga ilang paso na mo ang imong rason. Kanang imong rason, takilid ra ba gina? Ha? Nya, atong padayonon. nay ako namatikdan salamat sa salamat sa pulangkon ni. O ana, unsay na matikdan kuno nas debate, takilid. Karon, pangutana, di ba rin takilid? Bisan ka sa imong istorya, malaang magani ka, di magani, musulod gawas ra ba ka? Unya, matod pa nimo, niya imong kuano? O sa imong istorya, niya, paminawan na to. Unsay imong challenge sa tanan nga mga religious nga mga program. Paminawan na to na, oh. Ini religious, mato pa ini religious program, ini preachers, ini pastor, mato pa na niya. Basa kuno mo, nga naay basahon nga nagpamatod nga si Mrs. White, propeta. Di gyud kuno kabasa. Napangutana karon, kay niingon man ka, nga way mabasa, kay kun naay mabasa, ning dili ka na moatag challenge. Nya nagtuo ka, nga matod pa nimo, nga kining si Mrs. White, wala gi libro nga makapamatod nga siya propeta. Unya, kumusta man? Kining giingon gikan sa kasing-kasing. Gitubag ni mo ni. Wara ba ni mo ni tubaga? Muna ni, basahon ni dili. Gikas kasing-kasing. Kini o. Basahon dili. O, kini. Naraw. Basahon dili. O, na. Tanawa. Basahon. Ang pangutana kay basahon man. Unsay nakasulat dili. Ang masulat ni Mrs. White, naglakip sa mga siulat nga daghan, naglakip nga kini usa ka manalagna. Niya pag yun. Kining gitawag lagda. Pahilaw pagbasa, Brother Israel, pahina sa 61. Pagtulunan 23, numero 9 pangutana, 8 ug 9 nga pangutana. Basaha. Niya, sa ilang sulat ni Ellen G. White, lagda gingon dere, sumala sa gisulti ni Brad Macarayo, unsay giingon mahitungod sa pagpanudlo ni Jesus. Bugna, tubag, bugna, 19 Gs. Ang espiritu sa tagna, busa ang katapusang iglesia, kinahanglan adunay manalagna. Sa 9, ang tubag, gingon, ang hiya sa pagpanagna, gipaila sa mga Adventista del Septimo Dia. Gingon, tubag, utro. Ingon. Oo. Si Mrs. Ellen G. White giila nga nakadawat ni ining hiyasa sa daghang mga sinulat nga gibilin niya kanato, nagdala sa matuod nga ilhanan nga gibutang sa Biblia usa ka matuod nga manalagna. Tuwa na, ningon ka way mabasa. Una ningon ka.
Ini religious, ini preachers, basa mo, o makabasa mo basahon nga si Mrs. White, giingon nga manalagna o propeta. Hindi na siguro niya ning landa. Mao na. Sinulat niya ning Oh. White. Unya mo na giingon na mo, matelevision o registration, sigurado lampasong agi, nga gitubag ni mo na. Wa man na gini mo tubag ka. Ha? Kining basahon gikas kasing-kasing, gitubag niyo ni. Nimo ni. Nga si Mrs. White, siya gyapon giingon nga, nagpamatod nga iya mga sulat, nagpamatod sa usa ka bulat sa manlagna. Gitubag nimo ang pahina 3, gitubag nimo ni wala. Wa gini mo tubaga. Nagpasabot kay di nimo hilabtan, di nimo tandugon ang pagtubag, nagpasabot. So palpal kay ni. Unya kini dibatihan, akos kupok-kupok agi. Diya dayon ni gawas. Ang desisyon sa listeners, takilid gyud Mitchell Bindilio ang imong kahimtang. Kung sa boxing pa kag panuntok way igo way puntos. Naasa pa kiniyo. Niya, na imong ano? Og adto pog muhagit pod og muhatag pog kuan pod istorya. Na, sayang istorya siya ra pag musupak. Nguna giingon, Bindilio nagpamatuod gisupak pod ni Mitchell Bindilio. Buti pasabot si Bindilio ni pabarog sa iyang topic ay gisupak pod ni Bindilio ang iyang topic. Muna giingon Bindilio versus Bindilio. Niya, atong paminawan niya, maayo kay ni iyang kuano, now. Nasabta rin nga igala, waton pa niya. Ang Seventh-day Adventist si Ellen G. White nagtukod. Sa sunod, ako mong dadaan og dokumento na si Mrs. White converted lang. Alam nila, ang converted mo na ipawon mo na nagtukod. Okay, ako nang... Tuan na, bisag diyan ta. Unsay gitagaw-taw nimo? Gitubag ba nimo ni? Wala. Unsa bitaw nganong gidesisyonan? Gisampulan na namo karon ang naminaw. Kay naghagit magikag debate o kini debatehan akos pulok-pulok agi nimo. Akos sus tuwad ang agi lagi sa rason lagi ani. Usa ka pangutana, duha tulo ka pangutana, wa na, tikalbong na. Ngano kinira? Niingon siya gamaton pa si Mrs. White converted. Dili magtutukod alang kanila ang converted mo'y nagtukod karon kay si Mrs. White converted man. Pangutana. Unsa man asa may tinuod ani? Moingon dayon ko. Kung debate pa, nagpabarog siya si Mrs. White, converted lang. Unya, nisupa ko, pirmahan niya, converted si Mrs. White. Pirmahan po nako, pamatudan po nako nga si Mrs. White, usas siya po siya sa magtutukod sa SDE, kun sa Seventh-day Adventist Church. Muingon na ko, hain may tinood aning gisulte, kanang giingon converted o kining imong giingon no? Na. Itong Kristo, na ang imong gidala-dala Seventh-day Adventist man nga nag-angkon kay ikaw tinuod. Waday ka kabalo na ang sinugdanan sa Seventh-day Adventist nasugda ni na maungalan ang nagbugna ni ngalan sila ni Mrs. White. Tuwa na! Matod pa niya sa iyang yaw-yaw si Mrs. White converted. Unya ang nagsugod din sa Seventh-day Adventist nga kanaday SDE sila si Mrs. White. Pangutana, asa man mahimong converted si Mrs. White lagi nga wala pa may SDE. Kay si Mrs. White man mo'y nagsugod sa SDE yung nagtukod. Question, kung dito nagsugod ni Mrs. White ang Seventh-day Adventist Church, asa man siya makahimong converted? Oh. Tanawa rago na. Unya imo nang gitubag, unya mohagit makag debate. Muna giingon nagtinubagay na ta. Daghanang mga rason na laang ka. Daghanang rason nga nabulilyaso ka. Makaako pakas paghinambog o kinapayas nga matod pa nimo makigdebate ka. Ikaw pa'y bayad sa registration. Tanawa ang imong rason. Og nagkadimao ba na? Ang imong rason matod pa nimo converted si Mrs. White. Kung converted sa ato pa diha ng SDE, usa pa nahimong converted si Mrs. White. Ngano nga nag-ingon man ka nga ang nagsugod sa SDE sa diyang gikatinubagay nimo ang Seventh-day Adventist Reform tungod kay nabahin man dunay SDE, duna po'y Seventh-day Adventist Reform. Karon unsa imong giingon? Wa day ka mahibalo nga ang SDE nga imong gidaladala ang nagsugod si Mrs. White. Una kay si Mrs. White man kay nagsugod sa SDE. Kumusta ang imong giingon primero? Nga matod pa nimo si Mrs. White, siya mo ay nagsugod sa SDE. Unya matod pa nimo converted lang si Mrs. White sa SDE. Nagpasabot sa una nimong statement, matod pa nimo nga si Mrs. White converted sa ato pa naa ang SDE. Diha sa na-convert sa asa, diha sa SDE.
kung Seventh-day Adventist. Diha siya, dabi karon unsaon man pagkatinuod nga nag-ingon man ka ang nagsugod sa SDA si Mrs. White. Sa wala pa din sa makonvert di ay, wa pa siya mahimong nahimo converted siya diha sa SDA sa ato pa nga wa pa SDA. Kay ngano man didto man nagsugod ang SDA sa diha naa nas Mrs. White, kay si Mrs. White siya man ang nagsugod sa terminong SDA. Unsaon man pagka-convert niya na? Mitchell Bendilio, huna-huna ako no na og kanay di batihan ako sa manghilamos kas kawawon ana. Kanara. Di ba ulaw? Ikaw ra po ni supak sa mga gisulti. Nagdala ka ang imong programa gitawag mga tingog sa kamatuoran. Ahaman nimo nagikuha ang imong programa nga gitawag nimo tingog sa kamatuoran. Munay sinultihan sa kamatuoran. Ha? Ang mga pagdulo ng PBC mo sa gidala, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Paminaw. Kung unsay mga gipangbuhi ang isyo sa PBCM, di pareha nimo nga magbuot-buot ug buhat og isyo. Saya pang buyan nga mga istorya, siya ra po'y musupak. Tadawara mo ingon siya, converted. Nya mo ingon siya, mo'y nagsugod. Mo na giingon, si Bendilio nagsulti, gisupak ni Bendilio. Buti pa sabot og debate pa, si Bendilio mo'y nagpabarog sa tima nga si Mrs. White converted lang. Si Bendilio ra pud mo'y nagguba sa ipabarog ng tima nga matod pa niya. Ang nagsugod sa SDA si Mrs. White sa ato pa asa may bakak ana do. Muna gingon sa proverbio, Brad Macarayo nga nagitaw nga buwang-buwang pareha ni Bendilio mao gi kana Brad Macarayo. Nagsukwahi sa iyang mga ngabil. nagsukwahi Dili man na sa ingon nga ang ngabil. ato ka na pag-ingon nga buang-buang nga dalunon sa mental hospital dili man. na magyas Nas mo, proverbio 19:1 nga giingon. Direct man na pag-istorya sa kauban nga ministro pero ang iya ang gipasabot nagsukway sa mga bil kay giingon ang taong nagsukway sa mga bil mayo sa kabuang last nga sitas kay oras na kini paliw pagbasa Brad Hernan unang Juan 2:19 og naabay baka ka nagikan sa kamatuoran kay tan-aw na to si Bendilio kamatuoran man kani ang iyang giwali kay tingog sa kamatuoran unya nganong diha may baka nga ni gawa sa baba ni Bendilio kay ato ning ilang paso sampulan natong nagsunod sa kung naglantaw karon dire sa atong programa, ha? Kay makita man ta sa internet. Makita nila ang atong programa. Diya sa Facebook makita ni. Karon kun ang